Bradsok, ang kabungutan na Bradsok may tungod sa Mikiyas 2:1 o ganto sa 2. Ningon dire Bradsok, laot kadtong naglaraw sa makadaot o kadtong nagabuhat sa daotan diha sa ilang mga higdaanan. Sa kahayag sa kabuntagon, ilang gibuhat kini. Mikiyas 2:1 hangtod sa 2. Ang ako pungutan na Bradsok, kini nga teksto Bradsok, mao ba niya atong gamiton Bradsok? May tungod sa tao nga maghihilawas sa isig lalaki o maghihilawas sa isig kababae, mao ba ning teksto ha Bradsok nga angay natong bantayan nga kini mao ang mga kahilayan o mga masturbation kining teksto sa Mikiyas 2:1 sa 2. Paliw ko kabatinon ni Bradsok kung mao ba ning teksto. Doon ay teksto nga specific nining masturbation. Kanang paghinol sa kinatao aron pangita og inon to lawas nun nga orgasm kung kalipay nga lawas nun. Nga gitagana ni Ginoo para sa kaminyoon, lalaki, babae, moabot niya na, human makasal. That is the marital pribilehiyo sa minyo nga gikasal gyud sa simbahan. Kaya kanang kasal sa huwis o sa mayor, puyo pa man na, mansibado pa man na. Kadtong gikasal sa huwis o sa mayor, pagkasal pagindan sa simbahan. Kadtong kasal lang sa mayor o sa huwis, dili sad kakalawat kay mansibado pa man. May nantimanan. Busa maninguha gyud ang kasal sa huwis, kung katoliko sila, kasal sa mayor nga magpakasal gyud sa sakramento. Kita lang sila sa pare, tabangan sila kung puyo sila mga 20 ka tuig, ang mga pare mo tabang gyud para nga makasal sila sa sakramento na. So balik ko na to nga sa Sirach 23:17 na teksto nga dunay mga tao nga nakighimog paghihilawas sa ilang kaugalingon lamang. Nagdilaab ang kayo sa kaulag o kini magalaglag nila sa tinuod sa nga kayo sa pagantos bugti silang kasalanan. So masturbation ay sala kay kuan man na ang upan mingon really that's only development of being adolescent and a person who practices that does not commit any sin. Dili na tinuod sala na mingon gud ang Sirak nga kadtong nagdilaab nga kalayo sa kaulag makikilawas sa iyang kugalingon kayo sad ang itugbang niya nga silot kung siya dili magbasol o dili mohunong niya na. So mo na nga balik ko na to nga kanang Mikiyas 2 nya bersikulo 1-2 indikasyon na sa pagbuhat og kahilayan diha sa kining higdaanan o manguban maghimo sa adlaw o sa ubang nga dapit. That would be fornication, kanang pagkikilawas sa ulitaw versus daga, fornication na. Pero pagkikilawas nga usa minyo, usa dili minyo, adultery na. Usa minyo niya makingita sa glaeng babae nga minyo, adultery gyapon na. Mortal sin na sala na nga dako nga simbakog hiabtan tas kamatayon, mapunggutan ta sa ulo sa atong pagkabana sa paghinulsol ug pagbiya. May impierno ta niya na kung dili ta mo biya na o dili ta maghinulsol, dili ta mo kumpisal. Kay kanang mga venial sins, gagmay nga sala, matod pa, mahimor ng mapasaylo, nga di ta mo kumpisal. Pero mortal sin, 1 Juan 5:16-18, so doon ay gagmay nga sala, nga ikampo ra, mapasaylo. Pero doon ay sala, nga ngadto ikamatay, nga dili madalag ampo. Kaya di man na madalag ampo, at ito ginas kumpisalan. Munang kitang katolikong kumpisal ta, karong panahon na mo giti pangumpisal sa mga way kumpisal pila ka tuig taga-bukid taga-probinsya pero daghang kay taga-bukid taga-probinsya nga magunagis kumpisalan kanya to mo ni naandan nga maghuot sa kumpisal linyas kumpisalan dili ta mahimo niya na kinahanglan earlier pero di sa nato himuon nga hugasanan lang sa atong sala ang pagkumpisal kinahanglan ato hinuluman one of the requirements of good confession is amendment pagbago. Yan ka ng pagbago, kikuha na gisabak so sa commitment sa tao, ang paglikay sa okasyon sa sala. Salidang mga malaway, mga mahugaw, mga retratong malaway, mahugaw, o niya pagkuyog sa mga taong mahugaw sa takdan ta, tukar nga itong maulag nun nga tinguha, nga magmasturbita o din maghimo og mga kinilo, sabot na ng kinilo, kanang bayranan ba? O dako ka ng sala, may impirno atong kalag niya na. Balik na ni Brad Jim Lapunita.